Hello guys! Maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moong channel. I Lixie Vlog. Was Lixie guys kay natug pa jada ko dari sa hang garden. Giganahan ko nagtanaw kay namuwak na ag mga taong dari. Diya ag sibuyas. Pasulabi gihapon sibuyas. Kuan siya guys, gunahunan. Anja ag kuan kanang nay sanas alugbati nangatay nagpasulabi. Tara guys dia. Putin awon. Dari sa kus garden unan, sunod ato kus pipino kay ning palit kong ati ali og pipino kay hang dadun datos ila ati Merby kay giganahan sila sa pipinos katong unang hatag dadto nila. Giganahan man si ati Merby mukaan man day pagijang my love mo nang pasulabi ko. Mubalik na pagkuron guys kay magpa-blessing sila sa ilahang bahay karon ja. Ngi sa ati Merby nga buntag kuno ko pabalikan. Balik na pagkuron tuan na tug para basliksi nigmata na ito maabtan kung hilak to. Dara guys da guys. Sige na ara ng pamuwak nila na. Sa baas buwad oy. Dapat katiri dito guys to. Agkuan guys ag bloternit kay isa bloternit ba na? Kuan natumba si ja guys kay grabe maghangin gapon ug uwan dari pag-abot nang pasa gali ko pag-abot sa nga natumba kay ko giputol kay nawa man nara guys agalugbati wa na mga udlot kay gipangkuhaan naman hampuong ring buwaka nalabungan na ra magpunuan naulabang agpunuan. Like sibuyas guys. Nangadag lagig dahon. Pero okay ra na siya guys. Kay agtawong. Pasulabi naman na. Nanay mga buwak. Pero labong pa. Nanay mga buwak guys. Pero gunahanganan pa ni. Gunahan ni na puhon. Na kumbabit na mga buwak. Nagkuhan guys. Kapayas. Gisipon ko na awan-awanan hapon. Narikus okrahang nanay guys para patagbong na ko sa kuan. Namunga nanay? Namunga na kunog taong ni nanay. Namunga pagkaraan na taong na di ah. Dua kabuok nag bitay-bitay. Na guys, bitay-bitay. Arbisono na pod. Dari ko agi. Dara guys na hagsa. Ha? Kaatsal na kuno tay sa taong inanak ko ni bunga. Ano may color puti? Hala nga naman yung batong nina. Higwa us manay. Agbatong. Hala, daka bunga di ah. Hala. Kung si mana, maipo na yung kabuk kaat sa lasal ito nga na. Pinamabatin-batin na gano'n. Hindi ang pao nga dahan ng buwak. Ang dako-dako na. Pandeng tao nga po, po na. Tag-ason sila po rin tao nga ba? Mag-merkano. Mag-merkano. Wala ko nag-merkano taong yor. Ang tandas umon. Napaday sili nay. Das umon ang pinangat sa bumana. One down. Napamalagi ko na ito na. Hindi isa. Pero di ayaw pa ni. Ay nga ni. May kamis na eh. Bahan na lang. Na-ulto na. Ito na. Ito na. Hindi na pa. Wala ako pa rin. Iba din na rin. Baka mga sigat ko yan. Hindi nadalat na. Nangapidungo. Ako buwan. Dahan yung ito. Nansa day pali dyan ay. Junghot ko no. Kanaraw ko nga budyag. Ha? Down sa sino. Pagkana. Tagbujagan kay mabujagan.
Binanhin na rin. Pipino. Nairak ko pala dyan eh, ah. Nga pani, ang pani. Kato ko yung gibalik din ni. Ala, namunga na pagkamatis. Wala, yung akan. Yam akan mo. Hala. May batasan. Lamay ra rin ng juta o garden. Kamuti. Di ka adun. Hala di ara. Ang poong. Adi ara do kabuok. Ato kastumoy na eri gusto nga. Buat di dari kay. Nahon ka do lagi. Na. Maog mapun. Mana ni. Wop! Ang puong ra ba? Puras mayor. Ga. Agraan. Okay. Balik ka to kuyor. Gagiod man eh. Tingnan naman na kanay uod pa. Leko-leko. Kasi yung next step na po. Halat ba yung silangas ubus. Ha. Ya. Lata. Lalata bita. Karuling. Kaya nakabukay. Kupat. Upat ra. Mana dia ngain. Sabay na ta. Oo, Mas ubus. Diyan ba siya ito? Ini sedih nang palitan ah. Moro ba adlaw? Ha, sektor mana? Buang mana? Manok? Haman? Ah, yang tagod. Na Pedro. Ah, betul juga nak man. Iya pagaheng yaya. Mana udah ay? Mau. Kita isa-isang gibatan. Muka ka mandagjang ba nang yan? Ha? Isa-isang aura, aura. Buka ko tiri di buka lagi uklak. Kaya nga naman ma hybrid. Gija. Agija di Batangan, ag pipino. Nagkamang ko nga naghap. Duha ka buka ba? Oh, yan na ba kan. Wala uklak-uklak. Hani may butang di pud butang suka. Di po. Wala nay. Di po mamupos paliza nay murag ara. Tama mo rin Kasi may mo kaplag. Ana mo dira pa. Huy agbog ning duso. Kasi baro na ngayo. Aliana radika bugal-bugalin jenis siya na. Dagan pa nabilin ay. Ay makakuda para sa Ate Bing. Kadawe. Naba na nang nagdot na. Sunod na ni. Ikatulong harvest wa naman ni mga lami, mauto na ni. Sige na sila magdagbatong. Maniko ko na. Palidya og batong. Batong diyan patong-butong kasi ganan to sila mudag Cebu naman sila. Kaya naman tayo mga lagot mo. Labis pas ganahan. Tan kabang. Way batasan. Labay-labay daning kagardinan tiya ganahan. Nakipangtawag nay. Wala lagi. Bawo ha kung sin pagapon tong bisan sa minsan. Wala ang baro. Basig na ining tawag dito nay. Hello, text na. Grabe palidya ga way pagluib. Tiyo, mamligya de kadang. Kabaw ibawis alis din na padaro. Ginahon no? Isapo na tara ni ugma. Gay. Kapag nananuran ni kay. Nadaw gaman ko. Kaya nagsika para gusto mo kaya. Tuan. Uli lagi ta. Dapat ko lipas ko sana ini. Sapot mas liksi. Ini naman. This as putlong kam? Hindi lagi. Putlong kam? Nanuro Dis patong kan dala na Markusa. Kau dala na pud maulian ngan ara mundak dapat eh. Na ning Sige na mangining. nanundog magunang Aliana. Nagtiil. Bundak santil. Hod. Kamusta ang life, Hod? Ganahan. Ang poog hapon song. Himisyong radi ay. Way pagka santore. Gira ah. Di mo? Ha? Ikaw? Aw, kalus ginuwa na ni Santuri. Ikaw di ay. Tanawa na karoy. Nagkaroy. Ah, hingod le podang. Ano sa mo sa ngana ar nagkuta dukot ngana. Ah, sagdiram na. Basta kay mo kabunga. Maadyo pagkaraan nga taong kay to apay duha ng gitiw-gitiw bunga to ha. Karaang taong. Ah, gunahi pag sibuyas man yung sibuyas no nadagman. Bisyo labian siguro ninyo. Maadyo mo pang duthon. Oh, may bunga ko. Ay, may
hinog. Was dahil hampung. Kalugbate. Ha? Karas Jijin Bartsa, way paglubad ang pagkasiksi. O siya na all, siksi. Siksi. Ili boy. Darag pipino nga ang nakuha guys. Hi at Ate Bing. Good morning, ate. Hello guys, good morning. Namata na akong bibilab. Sige si Jagkuan guys, sige si Jag hilak-hilak. Ningin sila na dari tiri, sige hilak-hilak kay jahangipon kuno pod gingat-ngatan. Jagitan na maron. Ninghubag dagi jahangipon kay na ay daot ja. Aglagos ni ja. Ninghubag pangageng agbas ilong. Ninghubag jang lagos. Mo lang sige jag hilak-hilak. Unja nagsige na si jag bantay na kay bawa na medyo mabatsin ako. Di ba nagsabot na tabi? Kaya uli ni mama magpa-dentista sa ngipon. Gusto ka i-dentist ang ngipon? Nga naman. Di man sakit, arong mawa ng sakit ba? At ipabunot ng kanang nahi sakit, kanang daot. Sulabian mas kindi. Lab man ni mama ni adyo sigilak bikay. Si tatay man gud og magsigig hilak si baba ginuko. Si tatay man gud og sigig hilak si Liksi. Masuko kay mulaban mang Liksi, masakit kuno kasing-kasing ng bata ni naitik mo to gabi. Kay sige lagi gila kay gingat-ngatan sa ngipon ja karon ni hilak na pud siya. Dublig hilak ni ja kay sakit ngipon ja mo ariya naman pud ko. Gubang na magamay bi. Kunting tiis na lang bi. Mag-birthday na si Bibi, diyan muli na si mama na po. Ayaw hilak kay mama. Na si Ate Bing at tugawas bi oh. Na thank you ka ni Ate Bing kay tagaan kag para tambal sa tit. No. Para sakit sa ngipon no. Tagaan si Bibi Love no. Mo to ipainom ha, kabaw naman si Mami Tiri ha. Na Mami Tiri human akong inom og vitamins ug manapod ha. Human nakabaon ng vitamins ron ha. Good girl man si Baby. Bi awa pipino bi. Nagkuha si mama magpipino ang dadon. Ayaw hilak. Ni di ba sabutan ni guli ni otro uli ni mama at taog tagbilaran magplay si Baby adto. Magplay si Baby ja mo eat si Baby og Jollibee. Yay! Jollibee og? Asa man Jollibee Macdo? Jollibee? Ayaw nahila kay di na magwapa. Yun nahilak ha. Work sa si mama ha kay nag-uli ni mama. Muapas ra mama mitiri ana naman kus anda bi. Di naman ko atus ko anbi. Atusan Pasko wala na nakus anda. Ginanglan man dyan kumubalik ron guys kay niingan man sabot man namo ni Ate Mirby nga buntag kumubalik kay inig ka paniud to magpa-blessing sila mo nang mabisi na pud ko kay may mga bisita nila kay magpa-blessing tamo nang di pwede mo uban sabi kamo na mamitiri magpahatid mo ni Kuya Janjan og di gali ni Uncle Roy isus ginukog nang saba na yun hilak lagi. Kasi ay magligo niyo kada adlaw eh. Ha? Kinsa man? Mami Tere? Love you. Good girl ra kanhi ha. Di magilak-hilak ha kay nastatay makasi. Ag makasukan ra maghilak-hilak ka kay si Mami Tere. Mulaban mas tatay liksian guys mo nang muhilak si Liksi mo ingin si tatay ngana na po ng bata ngana muhilak mas laban man si tatay ni Liksian guys ug muhilak gali si Liksian sampit na dyan si tatay ngano kunong hilak na pagkuno ng bata kinangga kang tatay baby
Isus, pinangga ni tatay ug ni nanay. Love you, love ni mama. Picture ko mo sa anak ni Ate Bingbi. Isa nga sa anak ni Ate Bingbi. Nakalimot man ko, bisingan bi. Picture mo ka. Cellphone ni mo, aman gi-charge ni Mami Tiri. Nana may load ag wifi kay gilodan mong Mami Purami. Ni mong pakit wifi bang ag wifi bang mama. Ag wifi bang mama na natoy load kay gilodan tong Mami Purami gabi ha. Ug mapuno na imong cellphone mag tanaw ra ka sa YouTube ha. Di pun magpasulabi kay ag mata makadaot ra ba. Beta sa nilkatiran ka jet be. Sit down. Sa nilkatiran guys. Kaya ang lingaw-lingawon lagi kani kay naarag sunod-sunod na na sakit ni kay nag kuan man imong kudtod ay panit. Kuman ka ang toothbrush. Hinayan ra nimo aron di mo hubag og samot. Jadi sa mag-eat og chocolate ha. Na naman pailaing mga chocolate na dugang sarit guys kay naman si Ate Bing ni hatag og mga chocolate gikag Amerika. Sa di pa ka mo eat mag wash hands ka ha. Kay arong hinluag. Labad ang buno-buno kay guys kay nadaga ko. Ito pa nang Milag ang hug. Kasi bagang dugo, lagang dugo kay kuan. Karon ba ko kasuway guys, lain ang dugo kay kusog nga. Kuan nagtibok-tibuok. Inis na basin ko nung nabughat ko. Or insa ba stress ban sa ba yung nanay. Ano naman? Agsi liksi manggo guys di na pakitaan og maghilak ko kay muhilak man pud. Ako ra jang banta dyan. Babay na. Aper sa mama bi. Sabot na ta ha. Di mo hilak ha. Huwatara si mama magmuli ng puhon ha. Kaysa wapay birthday ni baby. Saan ni? Wapay birthday. Kaysa wapay birthday ni mo. Adto taog. Asa? tabigaran. Mag-unsa man ta adto? Kuan man ka Maglakaw-lakaw. Nakisa kayo magkahagkapato. Katong ay duaanan adto sa ICM na pud sa Bikyo. Asa man nimo ICM Bikyo? Kuan kami wikyo. Mo nang di maghila, kailangan lang si mama mo balik sa work. Ha? His na mama bi. Kaya mato na ko. Bangko. Namura. Ingin ka Bi, sabi kay maghipos ako sa pipino. Mag-serve ko sa pipino bi. Excuse sabi. Mag-prepare sa ko ari guys. Babay sa kanila guys, dali. Bye-bye. Tarong sa. Bye-bye. Ay, bye-bye guys. Bye-bye. What's up? Bye-bye guys. I love you ninyong tanan. Ma-work sa si mama. Sige. Bye-bye guys. Love you ng Jutanan. Magtrabaho sa mama. Isos. Kaya anong makakwarta. Isos. Happy tayo mong birthday, bi. Kuwang naramagamay. Muli na po si mama. So, Sa birthday ni mo. Nakasunod.
Ice cream nga bakante na kaysa na hanggang. Hasta tayo, Nay. Maturo ko, Nay. Adyo, kahilak lagi. Amin na, Mama, bidali. Tawag ka tatay ko. Maturo ko, Tay. Bang, mama, bang. Ani kata ni. Tay, maturo ko. Ani kata ni. Ikaw do dyan kuno tatay ganyan. Ikaw. Bang ko ni mama. Di lagi pwede mauban. Musunod na mo, Mami Tiri. Ato na ko, guys. Mama. Kinaguwat si Uncle Roy, be. Ani kata ni. Nigbalik ni Uncle Roy, ka muna po ni Mami Tiri sakay. Balik mo. Balik man, maligo ko man ka. Sa kaningaw. Patas Korea. Jasud. Dali na, lablab ras mama na yun. Babay na nila. Babay, guys. Bye-bye. Bye-bye, be. Mato na ko, guys. Mato na ko, Nay. Dagang salamat sa mga pag-alaga ka sa mga apo. Apos tuhod. Apos tuhod na yun. Bye, Tessa. Bye-bye. Mura mag-agtupos abroad nga. Dana naman siya. Langag na po. Di nga naraman to. Di mo sana naman siya. Di mo sisilot na yun. Amas ado doy na. Ning lakaw na. Wato na ito mo ito. Wato. Ganun kayo doon na. Dahil silot siya. Sinanela. Ado na kayo bugat na. Kasi po sila, be. Di, nagsilo si Aliana. Kugos man. Kugos, be, ah. Hi, Ate Beng. Bye-bye. Bye-bye, te. Salamat ka, te. You're welcome. Ayun, nagbihil na. Bato na ko, biya. Bye-bye na. Inja, guys. Mara niya mong vlog rong adlaw, guys. Kay mo, balik na po ko sa trabaho. Mingawan na po kong liksi. Mara niya mong vlog rong adlaw, guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Bye-bye. Love you. Tanan. Love you. Bye. Supporting. Bye-bye.